Marcos Kapitulo 1. Ang sinugdan sa maayong balita ni Hesukristo nga anak sa Dios. Ingon sa gisulat ni Isaias nga manalagna, ania karon, akong ginasugo ang akong sinugo sa atubangan sa imong nawong, nga magaandam sa imong dalan, ang tingog sa usa nga nagasinggit sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan sa Ginoo, tulira ninyo ang iyang mga agianan. Mianhi si Juan nga nagabautismo sa kamingawan, og nagawali sa bautismo sa paghinulsol alang sa pagpasaylo sa mga sala. Og nangadto kaniya ang tanan nga taga-Judea, og ang mga taga-Jerusalem, og iyang gibautismuhan silang tanan sa suba sa Jordan, sa nagsugid sa ilang mga sala. Og si Juan nagasulob sa mga balhibo sa kamelyo, og may usa ka bakos nga panit sa iyang hawak, og nagakaon sa mga dulon og dugos nga ihalas. Og siya nagwali sa pag-ingon, sa ulahin nako moanhi ang labi pang gamhanan kay kanako, nga bisan sa pagduko og pagbadbad sa higot sa iyang sapin, dili ako takos. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig, apan siya magabautismo kaninyo sa Espiritu Santo. Og nahatabo ni adtong mga adlawa nga si Jesus miabot gikan sa Nazaret sa Galilea, og gibautismohan siya ni Juan sa Jordan. Og gilayon sa paghawas niya sa tubig, hingkit-an niya nga nagisi ang mga langit, og ang Espiritu nga ingon sa salampati mikunsad sa ibabaw niya, og miabot ang usa ka tingog gikan sa mga langit. Ikaw mao ang akong anak nga hinigugma, kanimo nalipay gayud ako. Og gilayon gipagula siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan, og didto siya sa kamingawan kap-atan kaadlaw nga gitintal ni Satanas. Og siya uban sa mga mapintas nga mananap, og ang mga manulunda nagaalagad kaniya. Og sa nabilanggo na si Juan, miabot si Jesus sa Galilea nga nagawali sa maayong balita sa gingharian sa Dios. Og nagaingon, ang panahon natuman na, og ang gingharian sa Dios haduol na. Maghinulsol kamo, og tumuo kamo sa maayong balita. Og sa nagalakaw siya sa ubay sa dagat sa Galilea, hingkit-an niya si Simon og si Andres, igsuon ni Simon nga nagataktak sa usa ka pukot sa dagat, kay mga mananagat man sila. Og miingon si Jesus kanila, numunot kamo kanako, og pagabuhaton ko kamo nga mananagat sa mga tawo. Og gilayon, gibiyaan nila ang ilang mga pukot, og mingnunot kaniya. Og sa nakalakat siya og jutay ngadto sa unahan, hingkit-an niya si Jacobo nga anak ni Zebedeo, og si Juan nga iyang igsuon nga didto usab sa sakayan nagapuna sa mga pukot. Og gilayon iyang gitawag sila, og gibiyaan nila sa sakayan ang ilang amahan nga si Zebedeo, kauban sa mga sinuhulan, og mingsunod sila kaniya. Og misulod sila sa Kapernaum, og gilayon sa adlaw nga igpapahulay, misulod siya sa sinaguga, og nagtudlo. Og nanghibulong sila sa iyang pagtulunan, kay siya nagatudlo kanila, ingon nga adunay pagbulutan, og dili ingon sa mga iskriba. Og gilayon sa ilang sinaguga may usa ka tawo nga nagabaton og espiritu nga mahugaw, og kini misinggit nga nagaingon, unsay labot namo kanimo, Jesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba sa paglaglag kanamo? Nahibalo ako kung kinsa ikaw, ang balaan sa Dios. Og gibadlong siya ni Jesus nga nagaingon, humilom ka, og pumahawa kaniya. Og ang espiritu nga mahugaw sa nagalubag kaniya, og sa nakatuaw sa makusog nga tingog, mipahawa kaniya, og ang tanan nang hibulong. Sa pagkaagi nga, nagpinangutan anay sila sa pag-ingon, unsa ba kini?
Unsa ba nga bag-ong pagtulunan kini? Kaysa may pagbulutan, nagasugo siya bisan sa mga espiritu nga mahugaw. Og sila nagasugot kaniya. Og gilayon, nasangyaw ang iyang kabantog sa tibuok nga kayutaan libot sa Galilea. O gilayon sa pagula nila sa sinagoga, misulod sila sa balay ni Simon og ni Andres, kauban ni Jacobo og ni Juan. Og ang inahan sa asawa ni Simon nagahigda nga may hilanat. O gilayon siya, gisultihan nila mahitungod kaniya. Og siya miduol og mikupot kaniya sa kamot. Og nagbangon kaniya. Og diha-diha gihuwasan siya sa hilanat. Og siya nag-alagad kanila. Og sa pagkahapon, sa misalop na ang adlaw, ilang gidala kaniya ang tanang mga masakiton og ang mga hingyawaan. Og ang tibuok nga lungsod didto na nagtigom sa ganghaan. O giayo niya ang daghang mga masakiton sa nagkalain-laing mga sakit o gihinginla niya ang daghang mga yawa. O wala niya tuguti sila sa pagsulti. Kay sila nakaila kaniya. Og sa pagkakaadlawon, sa layo pa ang kabuntagon, mibangon siya og milakaw og miadto sa usa ka dapit nga mamingaw, og didto nagampo. Og si Simon og ang mga kauban niya mingsunod kaniya. Og sa hingkit-an siya, miingon sila kaniya, ang tanan nagapangita kanimo. Og siya miingon kanila, mangadto kita sa mga lungsod nga silingan, aron magawali usab ako didto, kay alang niini, mianhi ako. Og miadto siya sa ilang mga sinagoga sa tibuok nga Galilea, nagawali og nagahingilin sa mga yawa, og miduol kaniya ang usa ka sanlahon, nga nagapakiluoy kaniya, nagaluhod sa atubangan niya, og nagaingon kaniya, kung buot ka, arang mo ako mahinloan. Og si Jesus sa giabot og kaluoy, mingtuyod sa iyang kamot, og gihikap siya. Og miingon kaniya, buot ko, magmahinlo ka. Og diha-diha, mipahawa ang sanla, gikan kaniya, og nahinlo siya. Og si Jesus nagtugon kaniya sa hugot gayod. Og gilayon, gipalakaw siya. Og nagingon kaniya, magmatngon ka, nga dili ka magsugilon, bisan unsa, kang bisan kinsa, kundili lumakaw, og magpakita ka sa saserdote, og maghalad ka tungod sa imong pagkahinlo ni adtong mga butang nga gisugo ni Moises, ingon nga usa ka pagpamatuod kanila. Apan milakaw siya og nagsugod sa dakong pagmantala og pagpabantog sa nahitabo. Sa pagkaagi nga wala na mahimo ni Jesus ang pagsulod nga dayag sa lungsod, kundili nagapabilin siya sa gawas, didto sa mga dapit nga mamingaw, og sila na nagpanuol kaniya gikan sa tanang dapit.